May buntag Sir June og sa mga tigpaminaw nimo diha sa straight to the point sa DXBC Davao. Yes, May ma'am. buntag sa tanan. May buntag, Og ma'am. Friday na no, Opo. mahulay na pod ugma sa mga walay trabaho Saturday, Sunday. Opo, yes ma'am. Ma'am, doon ako'y duha lang yun kamubo nga pangutana, ma'am. Yes, sir. Safe pa ba ta? Sunod-sunod, tubag-tubag ang mga hold up, tagom, puan, katalunan, apukon, asa pa nang uban diha. What is happening, ma'am? O safe gihapon ta Sir Juno. In fact, kung tan-awon nimo, i-compare nimo ang 8 focus crime last year o compare this year, ni baba ta by 27%. By pila, ma'am? Nagkataon lang yun no na sunod-sunod ang mga panghitabo nga hold up o nga ganing robbery. Apan wala man po nagpasagad ang ato ang mga kapulisan ya, led by station commanders and mga chief of police as per directive po sa regional director na si Brigadier General Alden Delvo na pagasulbaron yun no ang tanang mga kaso para madakpan tong mga perpetrators o makahatag po og hustisya dito sa mga biktima. Oo. Unsay atong mga anti-criminality measures, ma'am? Karong mga aning mga orasa. Ang karon Sir June, ang atong mga anti-criminality activities morning ang pagpatrol diha no sa mga kadalanan kay gipapusgan man ginato ang mga patrol Leon 11 and then naga-coordinate man pud ta sa mga security forces dinha sa mga business establishments no nga muhatag pud kay kami dili man mi pwede mosulod sa mall na kanang pud permiti magtuyo kay private man na naman sila ilahang security guard yes, niya. Tama man po na ilahang briefing and then of course pa-encourage siya kung ang regional director na mo-coordinate ang mga chief of police diha sa ilahang mga mayor kung pwede maka-craft food o kaning ordinance ba nga i-require ang mga business establishments na ay mga CCTV kaya ako pud ni siya nga tabang diha sa ato ang mga ginahimo na investigation. Yes, ma'am. Apan syempre no dili man yun nato ma-prevent tanan kay ang pulis naman pud ilahang ginabantayan pero as much as possible sa inyong makaya ibuhaton nato ang mga kanang crime prevention ng mga activities kay like katong kahitabo sa tagong naman sa security guard pero sa gawas ra pud no wala gatuyok-tuyok sa sulod. So, isa po na sa ilahang tanaw. Sige ma'am, I heard nga murag lantaw po tong anggulo nga inside job. Ma'am, one last minute remaining. Kumusta preparation nato for the October 30 barangay and SK election? Ongoing ato ang mga preparation, security planning para sa maabutay na barangay and SK elections kay hapit na jud no kay October na 30. In fact, next week na ipaghahimuong regional joint coordinating conference ang COMELEC na sad ang AFP, PNP and other concerned agencies para maplansya ang tanan, mamahimong hapsay malinawon og successful ang paghahimuong barangay and SK elections. Alright. Yes, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Og as always, more power sa inyo diha sa inyong pagbihilar sa atong palibot. Thank you, ma'am Kat. Thank you very much. Daghang kasalamat Sir John o sa ating paminaw sa straight to the point, may buntag sa tanan. May buntag si Major Catelyn Dararay, spokesperson, Police Regional Office 11. Tulog Cabildo, sa straight to the point.